this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the only one, and I walk alone. I walk alone, I walk alone. I walk alone, and I walk up. Kung atong tanawan mo pinakataas nga bungkod sa Santa Cruz Nuevo sa dring bahina Bais ang ubos ini Padaytan, taas na kayo Padaytan, idugawan ra ang Padaytan. Makita na itong tipo katanhay ang Palanas, ang Tanay City, Pamplona, Nasulahan, Amlan, dagat, pagkanindutas dagat, nilang iambak, no? Kay bali nga binawa, o makita na ito ang Cebu, no? O atong mabati ang hangin pagkahaya-haya sa hangin, no? Pagkanindutas sa hangin. Jun, Estebar, ang sumay magkasulti anay, Jun? Salamat ta sa itong the vlogger. Salamat ta. Okay. Oh, kanang atong gwapong mga kauban niya si Ginward. Si Ginward ug si Ramil. Guys, alima pa. Kalinyo na na. Milinyo na siya. Kasi Sige, sulti na yung mga nengkwan, Brad. unsay kasulti ni Ramil? Mo, ako ang karon. Salamat ko nga. Abot ko Oh, kaniya. Oh, yes, si Sidron re. Ben. Joy, di mo ba na di ano re ang pinakopsa? No. Oh, Yan ito. Si Winston diyan din sulahan. Munig, nakahunda bit. Kumbinto. Nagagawa ko helmet oh. Ano mo just nagaling doon? Tanas nagaling doon. Lugar nga di Ang yawan ba? kita sa Bais, Banuyod, Palanas, Santa Cruz, Tanay, Pamplona, og Amlan. Hasta ang Cebu. Sus, gidungawan na nato Cebu, no? Ubos na kayo, mura og layo ra kay Cebu nato, gidungawan ang Cebu nato, di ba? So yun ani kataas ni nga tuang lugar dinhi sa Negros. Oh, Negros Island ni. Negros Oriental. Oo. Probinsya sa Negros Oriental. So pagkagupuhan ni nga tuang dapit ang palibot, no? Tanawa ang palibot, no? So muna nga nindot ta magtukod kitag tulo ka payag dinhi. Para di na ta mutugbong. Pero saon man nga kinahanglang mo mutugbong kita dito sa luparan karon. Kanya moagi ta sa falls. Ato pakita ang falls niya. Oh, tinuod ba ni nga falls? Ato daw niya. Basig putput ni nga falls. Indoor dito mo promote na. Dito magbayar. Okay. Dito mo dito. Dito magdibo. Ape tara bang birthday nga. Kulang naman tadi siya pero yang may Sa magini mo vlogger. Man basta Dito ko na magdibo sa lupuran. sa hangin Quezon. Magayon ta ka sus dila lang ta mulusad sa Oboske. Iya na din dindot kinapit dili pero kinahanglan Medyo ni Oh, sige. Sakto na mga igsoon. Ato na ni sa bus. Kay maglakaw na mi. Ato din mo. Request ka pala mal driver no? Mga Si Sidro. Mga abal-abal driver. So, salamat guys sa itong mga abal-abal driver. Don't wanna say goodbye, 'cause I don't think that I have it in my soul to keep letting go. You hold me real tight, kiss me hard.
2,000 years later. Salamat na ni po may gamay kay sa kalisod sa dalan dulugon. Butas kayo. Kunya nalipay lang si Ramil kay di na musuka. Hina magyud kay kuan man dili man ingon nga Lumba. Kuan na gani kana bang paningkamot ra gyud hinahinay. O niya si Kaloy, Rajonjon, si Iman Bastismo, antong vlogger, o si Bayramil, Barabi atong gitarista. atong gitarista di aga mapahiyomon kayo. Yahoo! Nagdungaw ta sa eskwelahan. Pero wa say mahimo ana eskwelahan na. Wala naman. Wala naman. Eskwelahan sa uway-uway. Niya kita ni Dalawa ka nila, Mel. bungtod nga sus. Muna bongkod sa Perting mga isura mo olivo. ni pinakalisod sa parokya. Pero kuan pod kalipay pa namo kay maka-exercise pod ba. Kanang ma-test pod og maayo ang resistensya, ang stamina, ang kusog, no? So, more ni abri man. So, mo ni makapabatanon. Ni sikreto kuno sa pagkabatanon. So, muni ka mo tantahaning kuan na gyapon. Makatikang ba, makasugakod paglakaw sa bukid. So, tanawa sa ubos, o sus baling laluma kayo. So, diha ubos niya na, muna uway-uway na, unya sapa sa bulon. No? Naa pa, Abat unahan. Abat unahan, no? naa pa forest nang sa ubos. No? I think kanang mabuntag nga eagle nga manglupad, agi tungod gyud sa kumbinto. Murag naa gyud niligikan sa mao nga forest, no? Kada buntag na sila daghan kayo. So mga sa mga 30 ka buok. So pagkadaghan nila, so kuan nindot kay ni nga maong bukid bisag bungtod pero matud pa ang kasing-kasing pod sa mga tao, matud pa mas dako pa og habog pa sa bungtod, no? So sa ilahang kamanggihatagon ug pagkamalumo. So salamat kayo. Brad John, pagkaloy usa niya kasulti diha kay matay. Nahot na kog susulti diri. Ipasulti diri kining dalan patulong sa uway-uway, susama ras Dalas Calvario. Bitaw kay umapon ato biyang Kampana sa sa pagtuo. kampana. Kampana. Naagi purgatorio, di ba? Ay, purgatorio. Oh, naagi purgatorio. Nya. Pero si Piryong kay di mamutuan ang pagka purgatorio. Sa So dito. man siya. Pasig siya may ibutang dito, di sa ganahan dito. 2 hours later. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming. Still far away from where I belong, but it's always darkest before the dawn. So you can doubt and you can hate, but I know no matter what it takes, I'm coming home, I'm coming home. Tell the